Daghanang nalangay og na-late sa ilang mga trabaho gumikan sa grabeng kaot sa dagan sa trapiko sa Cebu North Road, Dakbayan sa Mandawi kaganihang buntag. Kinihuman sa gipatumang rerouting sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team, subay sa pagguba sa skywalk nga himutang sa may Dan MC Briones, Barangay Magikay sa nasoyng Dakbayan. Ang maong skywalk delikado ng mahugno. Human kini maigo og usa ka trailer ni adtong Miyerkules sa gabi. Hinungdan nga temporaryo lang una nga wala pagi sa mga motorista ang dalan nga gikahimutangan sa skywalk. Kutobra sa eskina UN Avenue og Cebu North Road ang tanang motorista. Gikan sa amihanang bahin sa Sugbo samtang kutobra usab sa may Magikay flyover. Ang mga sakyanan gikan sa magatang bahin sa Sugbo. Nunot niini na sinati gayod ang grabeng kaot sa dagan sa trapiko sa dapit. Sayo pa lang sa buntag hangtod na niya ang pagkaudto. Bisan pa man sa presensya sa mga personel sa team sa dapit aron masigurong hapsay og malinawon ang dagan unta sa trapiko. Kadaghanan sa mga trabahante wa mahimuot sa pagkalangay sa ilang biyahe. Ang uban kanila giing 4 ka oras pa nga natanggong sa trapiko aron lang makaabot sa eskina sa Mayoin Avenue gikan sa amihanang Sugbo. Bisan ang mga nagmotorsiklo wa makalingkawas sa kahoot sa trapiko. Ang mga driver og delivery truck lakip usab sa mga nalangay sa ilang biyahe. Kinsa may nalit alis trabaho? Late na mo tanan. Pila na mo ka oras? 4 ka oras gikan sa Di man dito sa Agubyaw or Liluan? Oh, inoon, diya mo ko gikan sa Doña Rosario. Onya? Kuha lagi, 30 minutes lagi ko, door din na. Traffic lagi kayo lagi. Para asam ta ka para? Kuhan ko, para manggo pa ko, bisline. So oras kapil pa Oh, na. mata sa kuspika sa Agiw ta dito sa Calderon. Maurang gyapon ko, traffic lang gyapon. Okay, ingon pa ginis kuhan, hasul kayo eh. Kaganiha gisugda na hinuon og guba ang skywalk sa mga gitahasang mga personnel sa usa construction company aron di na mabutang sa peligro ang mga motorista o katawhan nga moagi sa dapit. Nasayran nga sa adlong Lunes mao ang target nga hingpit na maguba ang naasoyng skywalk aron mabalik na sa normal ang dagan sa trapiko sa dapit. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.